Naglutaw-lutaw pa sa kadagatan sa Balot Island, Davao Occidental kining motorized watercraft nga MV Mofar 3 dihang nasakpan sa Puwersas Naval Forces Eastern Mindanao ang operational supervision sa Naval Task Force 71. Ang motorized watercraft adunay kargang 1,846 master cases sa mga sigarilyo. Walay mapakitang papeles ang crew sa watercraft. Hinungdan nga gikumpiska kini og nasayran nga pulos kini mga smuggled. Nasakpan sa mga personay sa Navy nga sakay sa BRP Artemio Ricarte ang MV Mofar 3 dihang nagpahigayon sila og territorial defense operations sa kadagatan sa Balot Island. Giguyod ang watercraft og naa sa pantalan sa Kampanakan. Dihang gikwentada naa sa 28.6 million pesos ang kantidad sa mga smuggled nga sigarilyo. Nasubay sa investigasyon nga gikan pa sa probinsya sa Tawi-Tawi ang watercraft. Gikatakdang i-turn over ngadto sa Bureau of Customs ang mga smuggled nga sigarilyo og sa kapulisan usab girecord ang sakay sa watercraft nga 25 ka mga crew.